So guys, dara atong buhaton karon kaning naa sa akong loyo. Tanawan ninyo, ready na para second batch, no? Ang brother, no? Gi-prepare na nato atong mga infrared dire. Duha ka infrared nga 100 watts. Usa ka kaning heat lamp, no? Pinalit nato online. Heat lamp ka 100, 200 o 300 watts. Awa. Gi-ready na namong Manila Pipar, mauni ang grower area nato nga ato ang sudlan sa ato ang mga fourth batch nga flock. Tanawan ninyo yung episode guys until the end. Let's go! So guys, nagpainom ta no sa ato ang mga manok og Multilight Premium, no? Mao na atong gisagol diha, no? Timplado, kompleto na ana sa CGF probiotics pod. Tara atong mga gigrow. Tara, dagko na kayo sila guys. No? Sa katong nanguha diha, ani mao na ni sila. Naka free range gini sila, no? While growing. Dagko na kaayo sila. Mao na ni update, no? Dakop tag usa. Dako kay guys, na? D109 na to, no? Dako na kayo, no? Kita mo na nila previously, gagmay pa kayo. Mga piso, no? Healthy kay sila guys, no? Tanawa. Oh, na syringing area din na lang tamo sod, no? Kay naatay himuon pag yun diri, no? I-ready nga mga buhaton sa ato ang backyard. Magkuan taron. Ready ta sa ato ang grower para sa next flock nato, no? By the way guys, ang next flock nato next year 2026 February ma-harvest. Open for booking na ta. Salamat sa nagpa-book advance, no? Murag naa na to yung mga 50 or 100 kapin nga nagpa-book ani atong gigrow sunod, no? Sunod batch. So proceed ta ato ta sa kuan sa kanang grower. Maami trabaho ni Ador dito niya. Kapainom na putag beta ig advance dire sa ato ang mga layer machine, no? Ya dire multilight lang atong ihatag nila basta buntag. Sigaw lab. Og trapal sa ato ang grower area, no? Kay ari na to ipamutang ato ang mga maabot nga mga fourth batch na to, no? So among gigamit nagpalit ko aning takir, no? Kana nya ako amoran siyang gipang murag stapler diha ba sa babaw. Mao ni ang loyo nga part trato ang ranging area sa atong mga gigrow ay happy chicken sila diha. So dara mao ning loyo, no? Totally good cover siya tanan until sa ubos nya kanang dihang gap amo pa nang tabunan og sako para di ka sud ang hangin. Nya kana pong babaw diha sa babaw diha kanang gap amo po nang tabunan siya diha sa sud na nga area, no? So tiwason lang ni namo, no? Nang ongoing ni namong construction dire ron. So guys, anawan ninyo tong grower, oh. Human na. Koy na ko sa adaro nang limpyo na mi dire na. Ako na gyud ni siyang tabunan ang saluyo, trapal, until there is a loyo niya trapal na gyud antod sa babaw, no? Kaya importante di kasod ang hangin diha. Oh. Then ang sasod batan-awon tamo naka-infrared na ni siya. Guwapa kaayo. Oh. Awa. Muna na itong gamit, nagkuhan tag infrared light. Nya katong heat lamp gihapon pinalit nato sa TikTok kana siya. Kanitanan, no? Adiya, nindot kay init kay guys, ma-feel na ako. Then naapon may katong kani. Init na kay siya. Atong tanawon pila ihang maklaro bas kamera. 43 gani, oh. So adjuston rin namo kay akong plano ini kabuntag ablihan ning atubangan gamay, no? Para makuha na to ang temperature niya. Dako man pud ang sudlanan, makakuan-kuan sila asay dili kay init niya. Kani i-adjust po ni nato, pwede nato pasakaan, no? Para di kay init. So control lang ta niya, dapat natay mga ingani thermometer para mo measure sa kuan niya. Ready na ni. Piso na lagi paabot na to, no? So poho next month maabot na to mga piso, no? So next month maabot na to mga piso, no? Ready na ni ato ang brother. So balik sa aming syudad. Happy farming tanan.